Praise the Lord. Unta, dili ni mo sugmat. Live na ko, love. Mabungahong gagabiyon mga igsoon. Let's go. Live ta. Nakitaan dayon ni Brother Ralph Bitonio Galaneda. Brad, magabi ida. Manihapon ta pulong sa Ginoo. Una. So ako sa i-share itong live mga igsoon. Ako sa na-share mga igsoon na. Share na to itong live igsoon. Mao ninindot pamalandungan sa dili pata mga tulog. Pulong sa Ginoo. Kumusta yung adlaw dia? Huibis. Sa makanunay ako nagaampo nga namo sa maayong kahimtang, maayong panglawas ug duol sa Ginoo. BE Pastor from Talisay, Cebu. BE sad, Brian, Brother Brian. Brian Blanco. I-share sana ako mga igsoon. Nyara tab sa basarya. Kamusad, I encourage everyone to share our live tonight. Sa iyo ta, kay basin katong last time, ning sugmat, kay mga alas 9 na magutan nag-live ato. Praise the Lord. Nahon na ako ba nga sa iyo na to ni be? Ako sa i-share mga igsoon again. Shout out Ana Picori. Okay, shout out sister. Okay. Praise the Lord. Mayong gabi again. Mabungahong gagabion. Shout out to Maylin Loyo. Good evening sa diha from Palumpon, Leyte. Shout out na akong taga Dawahon, no? Isla sa Southern Leyte, Dawahon Islands. Okay? Praise the Lord. Shout out to Sister Lilia. Lilia ba to? Akong gimemorize ba? Og si Brad PD Pinula. Shout out po ni Pastor Marlon diha Kutamura nga naa diha sa Dawahon. Salamat pohon makahigop na tag tinuwa da no pohon. Gracias Ginoo. Okay? So shout out sa tanang mga OFW nga kanunay nagatang-atang sa tong live. Sa mga seaman diha, mga seafarer, mga naka-permanent resident na kanunay gyud mong nas kung bagampo kabalo na mo usa mo sa rason nga nung mag-live ko kanunay. No? Kay kabalo ko nga busy mo, stress mo. Matud ba tong seaman nga kung kaistorya, stress daw siya physically and mentally, mingaw sa pamilya. Unya magtan-aw ko pastor sa imong live, magaan akong pamati, di ba?
himaya sa Ginoo. Okay? So again, shout out sa tanang mga OFW, amping mo kanunay diha. And shout out also to Janet Mane, di ba sister? May motivational pastor ay himaya sa Ginoo. Watching from Kuwait. God bless you sister. Salamat sa kanunay pag tanaw sa atong live, sa atong mga videos for the glory of the Lord. And then asa pa man to, paspas kayo. Brother Mark Anthony Im Andaya, mayong gabi, pastor. Mayong gabi sa Digsoon. And to Sister Ophelia Minosa Santiago, nindot good pastor, makapaminaw sa pulong sa Diyos. Yeah. Naputol na kay paspas kay atong comment section. And again, as always, I just want to encourage everyone to mention your friends, your loved ones, your workmates, your churchmates. Mga higala ninyo, Ikson, diri sa comment section. Kay, kuane, ang atong topic karon Ikson, nindot ni kay, actually, ako ni siyang comes up sa akong unang-unang, ako ni siyang itopic kaning atong isgutan karon tungod kay, kapuyan ko, sige reply, bitaw, daghan kay nag-message na ko nga, unsa imo ikasultian ni pastor, unsa ikatambag nimo ani pastor, mao ba gid niyang kabubuton sa Ginoo, natunong ba gyud ko ani pastor sa plano sa Ginoo pastor, wa ba ko nakasa sa Ginoo ani? No, mao na mga igsoon nga ang atoang hisgutan karon. Nindot ni igsoon mao nang gidasi ko kamo nga i-share ang atong live karon kay ang atong topic igsoon is about God's will, how to discern the will of God, God's ways, no? Unsaon man nato nga makabaluta nga sa Ginoo gyud ni kaning imong desisyon, sa Ginoo gyud na imong plano, or imo ra nang pagbati imong gisunod or imong kaugalingon lang kabubuton kay igsoon. Bantayan na ni. Kay once ang imong desisyon imo ra, imong desisyon dili gyud mao ang kabubuton sa Ginoo. What I mean is wa na align, wa ni sibo sa kabubuton sa Ginoo. Mag-struggle jud ka. Struggle ka mga igsoon, ya posible pa kang malayo sa Ginoo, mawala ka sa Ginoo. Mao na nga nindot ni nga topic karon. I just want to encourage everyone to share our live tonight. And of course, you can also type at followers, at highlights, at everyone. Sama ni one of our subscribers, si Brother Lord James Talingting. Brother, salamat sa kanunay mong pagtanaw. Akong gi-request nimo ba nga mag-send kag stars, unsaon pag-send. Akong gitanaw ang setting, di jud ko kamao. Wala man jud, actually for me dili jud ko, I never consider myself nga pareha ng uban bitaw nga vlogger no. Kani ako purely pagwali na gini, no? Pag-share sa pulong sa Ginoo diri, mao na nga di ko kabalo ng mga setting diha. Ang ako wala nga mo share ko, makadasig ko ninyo. Amen. Mao ra gina purely for the glory of the Lord. Ministry akong gi-serious ni nga for me, ministry ni siya di ni vlog. Timing kay ni pastor kay naapod si Mrs. Duha gyud mi makaambit sa maong pulong with Bluetooth lanog jud kana. Thank you Brother Jong Magdadaro sa Banal, shout out og sa imong pinanggang asawa. God bless you more and more. And shout out also to Sister Inday Marsweet Isales, regards kung Brad Jumar da sister, mingaw namin ninyo no og sa inyong anak. May gabi pastor from Jensan, Brother Jasper Pipico perminti ni. Shout out Iring Ubas. So na ako'y usa sa follower diri nga lucky. Ang ihapong Facebook kay Iring Violet. Rumao man siguro ning Ubas. Di ba lab? Mamaor man no Ubas ug Violet. Kay ngana ang color no ngano kanon sa inaa diha nga color. Okay. So akong shout out ang tanang mga brad nako, akong mga higala, ako ang mga amigo diha sa Cebu City Jail. Kanunay gini akong gi-shout out. Then special mention nila ni Brad Aris, no. Puhon makabalik ko diha grasya sa Ginoo. I-provide ni Lord ang tanan, no. Brad Aris shout out, Brad Mago, Brad Ibang, sila si Brad Kenneth diha shout out, sila si Brad Jao. O ang manghod ni Brad Jomar nga nasa maximum 19 shout out. Sa shout out also to sa maximum 14 o 15 mao ni Anggi. Murag ang mayor diri si Brad Jao, long live kay Brad no. And RDC 1 2 3 shout out ni Brad Ayan ang mayor sa RDC 1, di ba? Sakto ba ko? And of course, maximum 4, no? Shout out. Abanti ta kanunay para sa kimayan sa Ginoo. Dili babag ang silda para di matuman ang plano sa Ginoo. As long as we are still breathing right now, nagaginawa tanay paglaom sa Ginoo. And shout out nako sad ang akong team sa Living Water Christian Fellowship nga kanunay mag-uban-uban ako mangi-post ganina. Kay taon ako kauban na, mga 1 month na siguro, kay medyo busy akong schedule dito sa Bohol ba. Pero ningkamot ko basin karong Monday, ningkamot ko uban sa grasya sa Ginoo.
with God's provision, automatic na anak ko. So akong i-shout out si Pastora Ninette, shout out to Pastor Herman, Pastor J, okay, and of course sila si Brad Adsel, sila si Brad Danilo, Brad Jerry, sila si Brad Louie, shout out, Brad Jimuel, okay, shout out sa diha. Kinsa man tong uban, Brad Adonis, Sister Sheila, Sister Jordan, og si Brother Rodolfo Flores og si Arturo Flores. No, ako mong balikan na kani sila majority ani kasagaran na priso ni. Pila ra man mi diri wa na priso. No? So gracias sa Ginoo nakagawas og karon nagpagamit sa Ginoo. Shout out yung tanan ug sa wana ko na mention pasaylo ako. Basta team nako from Living Water Christian Fellowship. And also akong i-shout out ang Cebu City Jail, ang mga jail officer, mga warden diha nga mga kanunay naghatag og opportunity for us to deliver the word of God inside, no? Sa prisuhan. Wala na mo gi-deliver ang relihiyon, pulong sa Ginoo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. And tanan shout outs tanang mga lain-lain ahensya nagtrabaho sa ahensya sa gobyerno. Armed Forces of the Philippines, daghan tang mga followers diha. And of course, Bureau of Fire Protection, Philippine National Police. O again, salamat sa inyong serbisyo itong miaging eleksyon nga wamoy tuog kanunay, luoy kayo, no? Grabe ka kapuyat pero committed sa work, no? So salute sa PNP. God bless you. Namo sa kong prayer. Shout out to again to Sister Jardine Bahan. Ako naman ang shout out, sister. She's watching this time. And to Maria Lezaneri, shout out to my children and grandchildren, Pastor James. Watching from Bugo, Cagayan de Oro, the city of Golden Friendship. Okay, shout out sa tanang taga Cagayan, nga mga followers nato. And of course, taga Davao, ang taga Davao yung pinakadaghan. Then Cebu, okay? Then Cagayan, no? So, manatag shout out mo, kaya di na to daghan ra kayo, no? So karon next again akong ibalik ko no ang ato ang topic for this evening is about how to know or to discern God's will or God's ways. Kay usahay igsuon ang yawa mag-offer pod og murag tinuod, no? Murag maayo pero makadaot na to, no? So mao na ang atong topic for tonight. That is why I just want to encourage everyone to share our live tonight. And of course, ako rin i-shout out ang 219,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Okay? And shout out also to all of the subscribers in this page, no? Natay 26 subscribers ani nga page. Shout out mga star senders, shout out ang Ginoo magapanalangin kaninyo. Salamat sa kanunayng support. And shout out to Brother Harry Lianto, murag mao ning nagpa-picture nako. Ikaw ba to, Brad? Sa Jesus Reigns, sakto ba to? Okay. Good evening sa Brad. God bless. God bless, God bless, God bless. Good evening also sa imong beloved wife and Itski. Mayong gabi daw love og Itski. Greetings from Sister Ma'am Maria Lezaneri of Cagayan. Cagayan ba ni? Okay. Brother Ralph Bitonio Galaneda. Shout out to Galaneda family from from Cagayan de Oro og ni Ryan Galaneda nga nasa Germany. O pa ko kita sa iyang ngalan diri basin natuhog to basin gabi iron dito, ha. Yes, Pastor, lagi ikaw lagi to, I remember, no? So napapatay is that Brad. God bless, God bless. Okay, praise the Lord. So let's start. Okay, we have 80 plus viewers. Okay, this time tubig sa tabi. Praise the Lord. Let's pray while waiting for the others. Hallelujah. Father God, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity. We come into your presence tonight with a humble heart. We acknowledge your presence. We acknowledge your lordship. We acknowledge your kingship, Lord God. Sa among pagabuhaton karon, balaan ka nga Diyos, takos ka sa tanan, hari sa mga hari, Ginoo sa mga Ginoo. Nining taknaa, Ginoo, unas tanan amo kang gipasalamatan sa lain na pod nga oportunidad nga imong gihatag kanamo para mamalandong mi, magisgot mi sa imong balaang pulong. Before we proceed, Lord God, first and foremost, search our hearts, Lord. So siya nga mong kasing-kasing, kung na may mga butang sa sulod namo nga makita nimo nga wa ka nahimaya, nya wala mi makabantay pasaylua mi Ginoo. Limpyuhi kami kay ang imong pulong balaan kini kaayo. Ang imong pulong, Ginoo, dili ni siya basta-basta, dili ni siya ordinaryo lang nga pulong.
among isgutan karon ang balaang kasulatan. Ikaw kini mismo, Lord God. According to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, ikaw kini mismo nga among isgutan. So, andama among panudlanan nga espirituhanon naron walay mausik, walay masayang sa mensahe ni mo ning kagabhion. Tagay mi kasing-kasing nga madinawaton kanunay. Willing mo dawat og tambag og correction, and aside from that, doers of your word. Willing mo sunod sa imong pulong kay ang breakthrough, ang panalangin, ang milagro nasa pagsunod. It's not enough just to listen to your word, Lord God. Unya ipalabay sa pikas dunggan. Apan Lord, nanginahanglan ka, nangandoy ka og kasing-kasing nga masinugtanon sa imong pulong. So Lord God, thank you so much for that. And of course, Lord God, tagay mi kaalam nga langit nun. Aron among matugka na imong pulong. Ikaw lamang among gipataas, Ginoo, ining taknaas kagabhion. Wala mi nag-isa og relihiyon, simbahan, pundok, grupo, ngan sa pastor. But the only one, the only name that we lift up tonight is the name of Jesus Christ alone. Ikaw lamang, Ginoo. We honor you, we adore you tonight. Ang imong kabubuton may matuman. Panalangini ang tanang viewers karon, tanang listeners karon, Lord God. Kutob sa makadungog ani, makakita ani, bisan Ginoo mag-replay ani, Ginoo imong ipabati, imong gahom, imong presensya, imong hikap, imong dihog ang manifestation sa Holy Spirit. Let it be nga among masinati, Lord God, in Jesus' name. Holy Spirit, we welcome you. Let your will be done. This is your moment. I pray nga imong i-bubo, Ginoo, ang mga presko nga pagpadayag sa matag usa ka namo. Ang nabiling panahon na mahan namong itugyan kanimo, salamat daan sa kadaugan sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So we have 99 viewers. 100 na ni Ron. Hallelujah. Praise the Lord. Anyway, so wala pa mag-subscribe sa itong YouTube channel, please subscribe. Kay inighuman na ni ako ani siyang download and then i-upload na ko sa itong YouTube channel kay 30 days ra ang tagal ani igsoon, sayang ang mensahe sa Ginoo. Automatically i-delete ni siya sa Facebook, no? So mao man ni basta live daw, so ato ning ibalhin sa YouTube channel. Ang link na sa caption ani nga live. Let's go. Praise the Lord. Let's start atong text to. Again, our topic for tonight is about how to discern or how to know God's ways or God's will. Because most of the time, according to the Word of God in the book of Isaiah, the Lord says His ways are higher than our ways. Meaning, most of the time, our decision, no? Our plans, wala gid na siya ning sibo sa iyang plano. Mao na nga atong isgutan karon. Unsaon nga makabalo ta ba nga natunong na dayta nga atong gibuhat karon sakto, atong desisyon wa ta masayop. Amen. Muna igsoon. Shout out Tribo Judah. Wow, Tribe of Judah. BE pas, BE sa brother. May gabi sa diha Sister Joanne Galaneda, si Brother Ralph Joy nakaingon ni baka gi-mention ka mong nakabantay ka. Okay? So anyway, again, thank you so much sa mga nagtan-aw karon nga inyong gi-mention inyong mga higala, no. Nindot ni kayo. So kay isip pag lamdag sa ilang una-una ba kay usahay magtuo ta nga masakto ta, pero ang di jud masayop igsoon pulong sa Ginoo ra gyud, no? That is why we need to listen, to meditate the Word of God as always, kay it serves as our guide para dili ta mo ipas bitaw, para dili ta masayop sa atong desisyon, atong plano. Lisod kayo igsoon kung masipyat ta, kay wan sipyat ta sa atong desisyon wala gyud pabor dia. At the end of the day pwede nga mapahamak ta. Amen. So let's start. I know some of us are so familiar with this verse tonight. Kabalo na mo ani igsoon, but ako wa gini siyang gikuan igsoon kay mao gyud ni ang sibo sa atong topic karon. Kay as what I have said earlier nga, daghan kay nag-message na ko karon pero usa kay busy ko. Nang kapuyan ko mo reply kay busy lagi unya. The same question, pastor. Pwede ko magpatambag ngani ba natunong ka ko ani, pastor? Mao ba ni ang kabubuton sa Ginoo akong gibuhat unya kaning akong desisyon, pastor, sakto ba ni? Wa ba ko nitipas ani sa plano sa Ginoo, pastor? Katong akong uya ba wa ba mi nasayop ani ngana ba, no? So para dili mo magduda nga nasayop inyong desisyon or na natunong mo or wa mo matunong sa inyong gibuhat karon, atong patubago ng pulong sa Ginoo kay di man jud ni masayop. Amen. Okay, let's start. So, our text for tonight is taken from the book of Proverbs, chapter 14, verse 12. I know some of us who are watching this time, siguro maybe inyo ning one of your favorite verse like me, or inyo ning gi-memorize. So, familiar, nakadungog na mo ani. Listen carefully.
According to King Solomon in the book of Proverbs chapter 14 verse 12. Ingon ang pulong sa Ginoo. Okay? First, arita sa New International Version or NIV. Ingon diri. Again, Proverbs chapter 14 verse 12. Nagingon diri. There is a way that appears to be right, but in the end, it leads to death. New Living Translation ta. There is a path before each person that seems right, but it ends in death. Okay? Mga na siya mga igsoon yan. At arita sa King James ta. There is a way which seemeth, nga ni man King James, na itiits. So, ato lang ning, di lang na ito apilo, no? There is a way that seems right unto a man, but the end thereof are the ways of death, no? So, kung imo ni siya pamalandungan, maora ang meaning, maora ang punto. Ang Diyos magapanalangin sa iyang balang pulong. So, nining kagabion, igsoon, ato ang tubagon tong mga pangutana. Nga unsay unsaon nato pagkahibalo nga ang atong plano, ang atong desisyon, ang atong sitwasyon karon natunong bagyud ta sa kabubuton sa Ginoo or ato-ato ra ba ning gusto. Okay? So mao ni mga igsoon. So ingon si Solomon igsoon pulong sa Ginoo. Nga naa daw mga agianan or naay mga dalan o yes sakto agianan. Okay? Listen, look at me. Ingon si Solomon, malamon igsoon, the wisest king in the Bible says, nga naay mga agianan or dalan, nga makita nato, nga sa atong pananaw maayo, nindot, murag madato jud ko ani, di ba? Murag mulambo ko, muuswag ko diri, murag diri nga dapit hayag akong ugma, murag kaning agianan na, mura og muangat akong kinabuhi, di ba? Sige nga that seems right, mura og maayo, mura og sakto, mura og nindot, mura og makadato. But, unfortunately, sadly, at the end of the day, ang katapusan day, it leads to death. Apan sa unahan di ay, giyahan ta padung sa kamatayon or kalaglagan. Okay? Matod pa sa pulong sa Ginoo igsoon. So, mao ni bantayanan, di ka kumensaan igsoon, no? Kay, labi na, magampo, bitaw ka, kung nibalik ko, no? Nga, magampo ka, sige kag pangayog sign sa Ginoo. Lord, give me a sign nga kaning akong himon nga desisyon na align sa imong will. Lord, tagair, gugughen, Ginoo. Nga mauna bagyod ni Ginoo, ako ang makauban sa akong kinabuhi, akong sugton, akong panguyaban. Lord, tabangi kog, tagay kog sign kung kaning akong applyan, mauna ba gini ang trabaho nga gusto nimo para nako? Lord, mauna ba gini ang desisyon nga angay na kong himuon? Sakto ba ko, Lord, or nasayop ko? Tabangi ko, di ba? Tagay kog sign, no? Sa Old Testament, naay alagad sa Ginoo nga sige og pangayog sign, si Gideon. Amen? Ngay siya sign, sakto na tunong. Pero ako lang mong tagaan og warning igsoon nga kanang mangayo kag sign the moment nga mangayo kag sign sa Ginoo. Magsige og pangayog sign ang yawa kun maminaw na sa imong prayer. Mo na nang yawa ay mao din imong gipangayo. Sige, di ba? Bantayanan igsoon. Mo na atong topic for tonight is how to discern God's will. Unsaon nga makabantay ta ba? Nga di ta ma-deceive bitaw mailad. Unsaon na to pag-ila nga kana bagid siya sa Ginoo bagina. Amen. Kay basin imo-imo raw ato-ato ra nang pagbati ba nadala ka kay ang yawa magudigsoon mao gini most of the time the devil always offer o kanang mga opportunity nga tempting bitaw kanang masilaw ta ba makailad no full of deception na ang yawa igsoon kunya kasagaran nga i-offer sa yawa igsoon nga opportunity nimo kana po nang imo ang giampo musibo po sa imong pagampo tagaan ta mo og example ang uban nakadungog na ni nga wali na di ba? Na ako'y nagpa-advise na ko igsoon naa siya ron sa, if I'm not mistaken, nasa Norway or Canada. Ingon siya na ako, Pastor, tambagi ko, Pastor, tabangi ko, Pastor, kay abi ba na ako, Pastor, og mauna ni akong desisyon, mauna ni akong plano, sakto ni, natunong ko. Nga no, sister,
Nganong dai, unsam dai problema nimo? Kuan man gud pastor, ingani ni pastor, actually pastor gikan jud kog Cebu unya. Mao to, nagampo ko sa Ginoo pastor, nagpuasa ko unya. Mingon ko sa Ginoo, Lord, mangayo kog sign nga kaning akong kachatmit nga afam nga Amerikano. Mao na gyud ni ang kabubuton nimo ay imong gihatag nako nga akong ma-partner. So mao to pastor, sa ding nagampo ko, nangayo kog sign, daghang kay kog sign pastor, ug kabalo ba ka pastor nga ang tanang sign na tuman, nangayo kog sign nga tagbuo ng panginahanglan para makalukat ko og para passport naa. Tagbuo ng mga requirements naa, unya makapasar ko sa interview naa gyapon tanan nga sign pastor na tuman. Og pastor nagantos ko karon na ako diri nga nasod pastor, naminyo ko og foreigner unya pastor ang kaning akong naminyuan karon kay lain man salbahis man, di ko pasimbahon, di ko padtuog simbahan, arira ko sa balay puyo na nami duha ka anak pastor, unsay angay na kong buhaton, natunong ba ko ni pastor ngano man di ba? Disasya na ilad sa sign. Maayo ng sign pero ayaw kumpiyansa, dapat igsuon. Mas rooted ka sa pulong sa Ginoo. Ang binaka the best sign ang pulong sa Ginoo. Igsuon. Nganong nasipyat siya? No? Sige siya pangayog sign nga mauni makapasar siya sa interview, makumplito siya sa papilis, sa mga dokumento. Mao to yung mga sign na tuman. Ang sipyat niya nga sign is nakigrelasyon siya sa dili Kristohanon. Which is ang pulong sa Ginoo nag-ingon igsoon si Pablo, do not be equally yoked with the unbelievers. Mauto nga sign nga wa niya nabantayi. Ang pinaka the best sign igsoon is none other, wala ilain kundi ang pulong sa Ginoo, Biblia. Amen. Ingon si David mga igsoon nga ang imong pulong may iwag sa akong agianan. Amen. Ingon si Joshua ang nakaadto sa Promised Land, Joshua 1:8, ayaw ibulag adlaw gabi pamalandungi nya sunda. The best sign is the word of God. So we Christians, we must be rooted in the word of God. Igsoon ayaw pagpangkuan ano kay dapat di ta malipat ani igsoon kay sige kag pangayog sign unya tanawa diri pulong sa Ginoo. Wala nimo himong sign hinuon, piti ka. Ang pulong gud sa Ginoo ang Bible mura ni mapa. Okay? Nga di ka masaag sa imong paglakbay ni ningit-ngit nga kalibutan. No? Mauna igsoon, ayaw na paabog-abugi yung Bible. Then kay mga Bible application sa cellphone nimo. Kay mao ni kusugron social media, no? Mao na ilang gitawag og Holy Cellphone imbes Holy Bible. Inyo hapon na. So, basahan na. Sayang na nang download ni Bible apps nya di nimo basahon. No? Kay naa di ang sign igsoon. Timan ang yawa igsoon mag-offer siya og nindot nga dalan. Mga agianan igsoon nga mura og masilaw ka, nindot kayo. Nga pwede ka makatrabaho og dakong sweldo. Muswag ka sa imong negosyo. Nindot kayo, igsoon madato ka. Mawas ka sa kalisod. Maka-abroad ka, nindot kayo. Way gasto. Nay gasto gamay ra. Pero igsoon sa katapusan malaglag ka. Ingon ang balang kasulatan igsoon, akong balik kong pagbasa English may ari lang ta sa kuan. Sa NIV version, there is a way, Proverbs 14:12, there is a way that appears to be right, but in the end, it leads to death, no? Appears to be right, meaning, daw maayo siya tanawon, appears to be right, murag nindot, murag maayo, murag tinuod, pero but day. But, in the end, it leads to death. Kanang word nga death, igsoon, dili na physically death, mamatay ka, but spiritually death. What I mean is, maguba ang imong relasyon sa Ginoo. In the end, malayo ka sa Ginoo. In the end, igsoon, pwede sad ka mo dato, pero unsaon man ang dato ka kung wa po kay Ginoo? Unsaon man ang madato ka igsoon, pero nawa na po kastawag sa Ginoo? Unsaon man ang daghang kag kwarta, makabayad kasi mong utang, pero ang imong relationship ni Lord na broken na, unya ang imong calling, imong ministry, nawala na igsoon, pero na kay kwarta. Nya, unsaon day makaluwas na to kwarta? Ang kwarta day pwede dito mo bayad dito sa kaluwasan na to nga mao ni palito nimo pila ka libo pila ka milyon no bisag magbanig pa kag kwarta igsoon kung nalayo ka sa Ginoo kung ning distansya ka sa Ginoo igsoon usa ka adlaw sa dakong hukom igsoon adto ka maganto sa impierno. Yes, sa kalibutan hayahay ka pwede ka makapalit og bisag unsa kay nagbanig kag kwarta, but at the end of the day sa katapusang hukom igsoon atubangan sa labaw makagagahom ang kwarta dili mao matubang sa langit. Dili mo tubang sa Ginoo igsoon atong relasyon sa Ginoo. Amen. Mo na bantayanan igsoon ay palipat sa mga nindot nga offer sa yawa. Ayaw palipat igsoon sa mga nindot nga agianan.
Ayaw palipad igsoon sa mga kanabitang mga offer nga makadato nga mauni nga negosyo nindot kay ni matriple ang mong income, makadubli-dubli kay madato lagi kani tanawo. Kita ka nakapalit ako property operan po katong mga kampon sa kadiliman ba. O tro, di ba? Labi na igsoon kung nakay tawag sa Ginoo bantayin ni paminaw mo mga naitawag sa Ginoo. Kasagaran mga igsoon operan sayaw ka ng mga kabalo si Lord nga nakay talento, nakay hiyas nga effective ka sa as a minister or kay bawo ang yawa ka ni gamit kay delikado ni so mangita nagpamaagi ang yawa og asang weakness nimo, no? Imong weakness ba didto ka operan no kay di gusto ang yawa igsoon nga magpadayon ka sa ministry, magpadayon ka sa imong tawag sa Ginoo. Gusto ang yawa nga mulayo ka apan pauswagon bukas yawa no padatuon ka nindot imong trabaho hayahay makabayad ka sa imong utang no ana maka-abroad ka dito ka nagduwa-duwa ka sa snow apan how about your relationship with the Lord? Mao ni ang giingon ni Solomon igsoon, but it leads to, in the end, it leads to death. Sa katapusan, dalhon ka sa kamatayon. Kamatayon, what I mean, akong balikon igsoon, as what I have said earlier, kamatayon, wala ni siya nag-repair sa physical death. Posible sa, pero kamatayon sa tong relasyon sa Ginoo. Kamatayon sa tong ministry, o mawala na atong first love ni Lord. Klaro ng kamatayon igsoon. Kay kani nga tong physical igsoon, mabiyaan raman ni, ari raman ni siyuta. Ang importante kaning atong kalag igsoon asa man ni padulong inig kamatay na to sa katapusan. Amen. Muna ngayag kumpiyansa. Now, pastor, unsaon day pastor nga makaibaw mi nga kana siya nga pamaagi is kanang sa Ginoo na gina kana siya nga opportunity sa Ginoo. Unsaon pastor? Kadlukam na imong gisulti pastor. Naa day po'y pamaagi ang yawa nga maayo pero ilaron rami? Yes naa. So para di ka maila igsoon i-take note ni kaning Jeremiah 29:11. Ingon diha ang pulong sa Ginoo, for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you. Mauna imong gusto. Dara, arita magdaog, not to harm you. Underline that word or circle that word, not to harm you. Ang plano sa Ginoo dili makadaot. Once madato ka apan madaot imong relasyon sa Ginoo, then that's not God's will. Kuha ninyo? Ang plano sa Ginoo, Jeremiah 29:11, tagantag paglaom, hayag nga ugma. Pauswagon ta, not to harm us. Not to harm you, it means dili maguba imong relasyon sa Ginoo. Mao ni timan Once ang offer igsoon maayo, ang offer igsoon dakog trabaho, dakog sweldo, pero malayo ka sa Ginoo. Mawa ka sa ministry, mawa ka sa imong tawag, mawa ka sa imong calling igsoon mo, distansya ka sa Ginoo, mawala imong first love ni Lord. Ang imong fire ni Lord mapalong, din dili na sa Ginoo. Kay walay plano ang Ginoo, kabubuton ang Ginoo nga makadaot sa atong relasyon niya. Ang plano sa Ginoo makapaduol gyud na natog maayo niya. Amen. Mao nay plano sa Ginoo. Walay plano si Lord nga malayo ta maguba. No? Nagpakalansang gali si Isaias ibabaw sa krus para malangita maluwas. Unya ang iyahin ng plano maka-impierno. Walay plano ang Ginoo para dalhon tas impierno. Ang plano sa Ginoo makaayo. Amen. Not to harm us. Mao ni bantayanan ni igsoon, so mao ni tubag igsoon. Unsaon nga makabalo mo nga ang inyong desisyon, ang inyong gilakwan karon, inyong sitwasyon na tunong mo tawag sa Ginoo, examine yung relationship ni Lord. I-evaluate ang imong calling, ang imong relasyon sa Ginoo karon, imong commitment, ang status, kumusta ang status sa imong devotion, sa imong devotion, kumusta ni Lord, no? Kung tanaw gali nimo igsoon nga lingaw na kay ka ng mga unsa diha imong negosyo, imong trabaho, base nalipat ka diha. Amen. Mao lang jud iti man igsoon, walay kabubuton ang Ginoo. Walay plano ang Ginoo nga makadaot na to, makapalayo niya. Ang plano sa Ginoo makaayo. Amen. Not to harm us. Ang plano sa Ginoo for Jeremiah 29:11. So that, for I know the plans for I have for you, declares the Lord. Una, plans to prosper you, not to harm you. Kasagaran nagtuong maura ni, no? Prosper ta, tagaghayag nga ugma, mauna ni, dato na ta, pero naay nabantayan nila. Ang plano sa Ginoo balansi gina. Amen. Ang plano sa Ginoo balansi. What I mean is, yes, i-bless ka financially, praise the Lord for that. Materially, i-bless ka, but also spiritually, dili ka malayo sa Ginoo. Amen. Muna bantayan na nga na igsoon once ka na nga opportunity. Pero ting ninduta, kani jud nga opportunity, makabayad na jud ko sa akong utang, kani nga opportunity, mahuman na jud akong balay, makapalit kog yuta, makapalit kog sakinan, blah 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 blah. How about your relationship with the Lord?
before you make a decision, before you say yes to that offer, igsoon, tanawa daan ang future ang unahan. Just consider the consequence of your decision. Kung kana siya makapaduol ba nimo sa Ginoo, or kana siya makapalayo nimo sa Ginoo, makapaguba sa imong relasyon sa Ginoo. Balikan ta mo igsoon, usahay once makitaan sa Ginoo nga ikaw makitaan sa yawa nga galamiton kas Ginoo. Balikon ako. Usahay igsoon, dili ka usahay kasagaran once makita sa yawa igsoon nga ikaw galamiton sa Ginoo, nga ikaw effective instrument ni Lord kung mo response ka, nga ikaw epektibo sa bulaton sa Ginoo, nga ang imong hiyas nakapatandog sa gingharian ni Satanas, mangita na siya paagi, oferan ka og kanang base sa tinguha nimo, oferan ka og mga kalibutanong butang, okay? Mga temporary ra ba nga mga butang para unya sibo sad sa imong gusto. Kaya ang purpose sa yawa aron maguba ang imong ministry, maguba ang imong relasyon sa Ginoo. Kay nga naman John 10:10, way laing giari ang kawatan nga sungayan, to steal, kill and destroy. Kawaton, no? Kawaton, patyon, no? Patyon, laglagon ang atong relasyon sa Ginoo, ang atong ministry, patyon na niya. Amen. Muna nga kumpiyansa igsoon. Amen. Para di ka malipad igsoon, try to examine your relationship with the Lord right now. Tanawa, unsa man imong relasyon, ako mura bitag unay klaro, mura busy naman ko kayo ning bantayanan igsoon. Amen. Kay ang yawa igsoon, again balikan ta mo. Kung may bawaan sa yawa nga effective ka nga instrument ni Lord din, mangita na siya paagi nga di na ka magpagamit sa Ginoo. Linlahon ka sa mga nindot nga offer nga naas kalibutan. Nya na-enjoy ka, nya nakalimot ka nga kanang tanang achievement nimo, ang imong hinaguan, ang imong tinigom, temporaryo ra na. Nya perting enjoy nimo sa blessing, hala sobrang enjoy nimo sa blessing, nakalimot ka nga naguba na day ang relationship nimo ni Lord. Naguba na day ang ministry, ang imong calling, asa na imong panaad sa Ginoo. Sa una grabe ka kag fire ni Lord. Lord, grabe kaya, grabe mo hilak sa Ginoo. Karon wala na, nag-uga na. Kay nalingaw ka sa imong trabaho, nalingaw ka sa imong negosyo. Again, ako mong balikon igsoon, walay plano ang Ginoo, walay kabubuton ang Ginoo nga malayo ta niya. Ang plano sa Ginoo not to harm us. I-prosper but not to harm us. Meaning, i-bless ta financially, maybe, probably, or unsa dia, materially, or unsa dia. Dili ta ma-harm. Meaning, ang atong relationship will remain on fire, will remain closer, will remain connected ta ni Lord. Dili kay pag-abot ana nga blessing kunuhay na disconnect kag kalit because of that. Kung tungod ana nalayo ka sa Ginoo, kung tungod ana wa na ka nagpagamit sa Ginoo, kung tungod ana ni distansya ka sa Ginoo, then that's not from the Lord. That's the offer of the evil one. Kay walay offer ang Ginoo nga malayo ka niya, pinangga ka, palangga ka sa Ginoo. Giduphan ta ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Unya ipahamak lang ka sa desisyon, no. Ipahamak lang ka sa usa ka offer, no. Plano sa Ginoo i-save ta, i-prosper ta, i-bless ta. Dili kay malayo ta niya, bantayan na igsoon. Amen. Mo na mga igsoon nga kumpiyansa ng mga offer niya. No, hiring, yes. Lami kay ng hiring kay mahal kayong palitonon karon. Pero hinumdumi i-consider ang consequence. Tanawa ang unahan. Kaya kita mo kasagaran mga tao igso nagtanaw ra tas sinugdanan. Tanaw na to kani nindot kayo. Pila po sweldo binuan. Hala, kani ihap din kas imong utang. Makabayad na ko kani. Impas utang, impatso. Sige, go. Tungod sa imong kalipay sa offer, nalimot ka. How about your relationship with the Lord? How about the ministry, your calling? Gitawag ka sa Ginoo. Amen. Gihawas ka sa Ginoo gikan sa kangit-ngit unya nabisi ra ka. Amen. Ay kumpiyansa igsoon. Kaya ako ning balik-balikon igso in the book of Isaiah, prophet Isaiah said, God's ways are higher than our ways. Meaning, is most of the time ang atuang decision wala jud na naka-align sa iya. Dili gid mo sibo ba? Mao na igsoon nga atong pabantayan, mao ni siya, no? Once ang imong desisyon, imong plano, kanang offer nga mong nakita, dakog sweldo, makapadato nimo, mayahay na ka, mawas kas kalisod, apan malayo kas Ginoo. Okay? Mo distansya kas Ginoo. Maguba ang ministry, ang imong calling din. That's not from God. As what I have said on Jeremiah 29:11, ang plano ni Lord, i-bless lagi ta, but not to harm us. Dili makadaot na to. Once makadaot na nato, di na iya sa Ginoo.
Natipas ta na ni simangta, wa ta matunong, wa ta ma-align sa plano sa Ginoo. Bantayanan na igsoon kay ano maingon si Solomon, but in the end it leads to death. Dili man ta mamatay physically, pero ang patyon sa yawa atong relasyon sa Ginoo. Patyon sa yawa ang atoang panahon, wala tay time sa Ginoo. Patyon sa yawa ang atong ministry, ang atong calling. Amen. Mo na igsoon before you make any decision, ana nga offer nga nindot kayo, just consider the outcome or the consequence ahead. Di ba gagawin ni malayo? Ay, unsa man ni? Uy, wa may diop. Di mo ko kasimba. Nga na bitaw. Dili ni ako ana. Just try to consider kay ako lang gi-emphasize anikson kaning word nga not to harm us. Walay plano, walay kabubuton ang Ginoo nga malayo ta sa iyang kiliran. Ang plano sa Ginoo makaayo, dili makadaot. Amen. So mao ni ang tubag ng utana mo. Pastor, sao na kung may bawaan nga kanisya sa Ginoo ni. Kanisya pas no sayon ra. Mailhan na igsoon kay ngano man once kana nga desisyon makapaduol nimo samot sa Ginoo na. Pero kung kana nga desisyon makapadistansya nimo sa Ginoo. Kana nga desisyon makakang-a sa imong relasyon sa Ginoo. Kana nimo nga desisyon matandog, masaghiran ang imong ministry. Then watch out. Basin pakana na sa demonyo. Basin over na sa yawa kay ang yawa na apektuhan sa imong ministry. Kay imong ministry kusog kayo, effective kay ka. No? Natandog ang gingharian ni Satanas. Mangita gyud na siya paagi nga muundang ka. Mao nang pangitaon sa yawa ang imong pangandoy ug unsa to, ang imong weakness kay diha ka birahan igsoon, oferan ka. Kabalo man ang yawa nga huyang ka. Mao ni. Nga maayo tan-awon kay ang ingon sa Proverbs, maayo. It appears to be right. Murag maayo, murag nindot, murag lami, murag makadato, mauswag. Hala, mao ni, muangat ko ani. Ma-promote ko ni, no. But how about the ending? Amen? The outcome, sa unahan. Amen? Kaya ngingon dia, but in the end, it leads to death. Or kalaglagan, or destruction. Amen? Bantayanan, igsoon. Kay sa panahon karon nga krisis, no? Lisod kayo. So daghang offer ang yawa, mga kwarta-kwarta diha. Pero mao lagi nalayo ka sa Ginoo. Mo na mga igsoon nga sayon ra man kayo how to discern God's ways or God's will. Sayon ra. Kung kana nga plano nimo or desisyon, dili nimo makapalayo sa Ginoo, then kabubuton na sa Ginoo. Kung makapalayo gali na nimo sa Ginoo igsoon, nya lipay-lipay ka kay murag natagbo imong panginahanglan pero nalayo ka sa Ginoo. Ayaw ibaylo ang imong relasyon sa Ginoo. Ayaw ibaylo ang langit. Ang imong kaluwasan nining temporaryong butang ra nga mabiyaan ra nato. Igsoon kining kalibutan, mga foreigner ta diri, no? Mabiyaan ra ni nato. Our citizenship is in heaven. Amen. Tagalangit ta. Amen. Mao na nga ang imong relasyon i-consider, relasyon sa Ginoo ba? Basin ka na imong desisyon. Lami lagi nindot. Nindot kaayo. Ang sayanga ani oy. Musabay ko bi kay mo abroad ko kay sikuan. Kristohanon man pud to. No? Ayog sundog-sundog. Kundili paminawa si Lord. Amen. Paminawa ang conviction sa Holy Spirit. Amen. Paminawa igsoon kung unsay gi-whisper ni Lord nimo. And aside from that, ukbang imong Biblia kay naa diha ang giya. Naa diha igsoon ang gitawag og kana bitawng mapa maguna silbing nga map nato ba para dili kita masaag bitaw may salaag nining kalibutan nga full of deception. Labi na nowadays igsoon in this last days, grabe. Daghang deception igsoon, mailad ta, no? Amen. Mao na igsoon nga kumpiyansa. Ang ilhanan nga kanang imong desisyon, imong plano, kanang imong nahimutangan karon, kanang imong negosyo, imong trabaho, kanang imong gibuhat karon, nisibo ginas kabubuton sa Ginoo basta wala matandog imong relasyon sa Ginoo, wala matandog ang imong ministry, wala matandog ang gipabuhat sa Ginoo nimo. No? Wala ka mo kang sa prayer. Apan kung ning kang agali ka, ning distansya, ning na-disconnect ka. Aw, kumbiyansa, basin, o sana sa litag, o gitawag og bitag ng diablo para malayo ka sa Ginoo. Amen. Kaigsoon, parang kakanta mo, ang yawa kaya niya buhaton ng tanan para nimo. Kaya sa yawa ihatag ang tanan para nimo. Kaya kapadatuon sa yawa igsoon. Kaya naman, the Bible tells us that the devil himself can disguise as an angel of light. Pwede siya mahimong anghel sa kahayag pero kangit-ngit dito.
Meaning igsoon, pwede siya mo bless kunuhay nimo. Palambuon ka, pwede ka pauswagon, pasinsuhon, pwede ka ipaangat sa imong kinabuhi, i-promote ka, pero ipalayo ka sa Ginoo. Maunay nakabati diha sa yawa, maunay ilhanan, malayo ka sa Ginoo. Mukang ay mong relasyon sa Ginoo, distansya ka, maunay ilhanan igsoon. Amen. Akong asawa gani, mubalik na mong nag-Hong Kong, kay ako naman i-share nyo last time, sa diyang na-realize akong asawa igsoon nga di na nilalim ning mamastor, mag-ministry, mag-full-time. Kay kami igsoon, grasya sa Ginoo ko na ning balik-balik, wala mi sponsor, wala mi partner, Amerikano, Negro, wala tanan, walay Hapon, walay Koreano. Ginoo ra gid. Unya na may mga panahon nga testingan kay igsoon. Nga usay ang sud sa imong bulsa, piso na lang usay, 1 agyo piso. Mo na na-decide akong asawa nga mo balik og abroad, mo adto sa Hong Kong kay dako na daw sweldo. Apan igsoon mas gisunod niya ang Ginoo. Among gihagit ang Ginoo, Lord, ingon man ka sa Mateo 6:33, unahon ka namo. Lord, ikaw ipalabi na mo Ginoo. Yes, mo adto ko didto sa Hong Kong, pero basin ba mausaba kay ang calling, ang ministry diri maguba mawa. Nya moingon po nang yawa. Naamang kay ministry to sa Hong Kong, di ba lab? Naminaw ni akong asawa. Na kay ministry sa kay akong asawa, kabalo na mo yung igsoon sa JIL, Jesus is Lord. North Point, kalab no? Usa ni siya sa leader po dito, daghan po ni siya mga disciple, ana ba? So, actually gitrain po ni siya sa JIL, no? Sayang panahon. Mao na nga ingon siya, adto ko dito sa Hong Kong lab. Magka-ministry man gyapon ko, pero ang calling jud ni Lord diri siya sa Bohol, mag full time mag-ministry. Di ba? Nya mo ingon po nga dito okay ra lagi. Nya na pa joy kwarta no, pero yun na gitugutan niya igsoon. Kusog kay ang conviction sa Holy Spirit nga pabilin. Pabilin dire, sulayi lang ko ninyo, then i-bless na mo. Karon igsoon nakita na mo nga wa mi pasagdis Ginoo. Kaya mo mang gisunod siya. The truth is this, once natunong lang ta, na-align ang atong desisyon, atong plano sa kabubuton sa Ginoo, din tagbuon niya ang atong panginahanglan. Kaya ko na ning balik-balik, dili ta dalhon sa Ginoo sa unos kung iya tang pasagdan. Dili ta dalhon sa Ginoo sa usa ka sitwasyon, unsa man nakalisod nga biyaan ta diho, no, ubanan ta. Siya nga atong magbalantay, dili lang ta ubanan nga manghinanaw sa kung dili tagbuon sa niya atong panginahanglan. Mao na experience na mo igsoon. Amen. Mao nang nahimo ming dependent ni Lord every day. Amen. So again, igsoon, bantayan na ni ang yawa mag-offer og nindot nga mga opportunity. Ang yawa mag-offer og mga nindot nga dalan, agianan. Nga kana nga mga dalan ug agianan ning sibo sa imong pangandoy. Nindot kayo tanawon, murag tinuod, murag maayo, murag makapadato, murag makapauswag, murag makapaimpas sa tong utang. Ang tinuod makaimpas gyud sa imong utang, pero malayo kas Ginoo. Mawa po kas Ginoo. Sugot day tana. Ako ning gibalik igsoon, bisang magbanig pa tag kwarta igsoon. Magbanig tag kwarta, mahimo tang milyonarya, pero mag-unsa man ang salapi igsoon. Matud pa sa balang kasulatan, mag-unsa man kung maangkon sa tao bisan ang tibuok kalibutan ug mapildi pud si iyang kalag sa impierno. Unsa may gusto nato nga na? Usa lang ni ka ebidensya igsoon nga ang kaluwasan, ang langit di mapalit og kwarta. Kung dili, ari ni sa atong hingpit nga pakigrelasyon sa Ginoo. Amen? Ay kumbiyansa igsoon, before we say yes to that offer or before we make any decision, bisag unsa pa nakanindot igsoon, pagampo, pamalandong, iya tanawa ang unahan, iya pakliya ang balaang kasulatan kung nisibo ba na. Amen? Tanaw ni mo, gwapuha, oy, mauna gini. Dako kayo abogado pa gyud, seaman pa gyud, professional, kadakog sweldo ni, madato na ko. Sige, yes, gisugot na tika. Di na nga na igsoon. Tanawa ang iyang kinabuhi sa no, pangayog giya sa Ginoo niya. Tanawa di og naa ba na ikadlok sa Ginoo ng tawhana. Kay prangkahan ta mo ako na ning gibalik-balik. Bisag unsa pa na ka professional na imong mabana, paminaw mo mga babae, mga batanon dia. Ayaw ka silaw na iyang profesyon og sa iyang sweldo. Bisag unsa pa na siya ka buutan tanawon nimo, kung wala gali na relasyon sa Ginoo, wala ginay kahadlok sa Ginoo, o kung wa na kahadlok sa Ginoo igsoon, dili na mga inday, paminaw mo, look at me, wa gali na kahadlok sa Ginoo ng lakiha, dili sa na mahadlok mubiya nimo, mahadlok magpasakit nimo. Pero kanang tawhan na igsoon, paminaw mo mga inday, kung nanay kahadlok sa Ginoo, mahadlok na mo pasakit nimo. Amen. Mo na before you make any decision, just try to consider the consequence, the outcome of your decision. Kung di ba ka malayo sa Ginoo.
Basin hinoon og makapareha to akong gi-share ganina, di ba? Nga sig pangayog sign diri, sign dito, natuman tanang sign. Pero ang resulta igsoon ang iyang nabana at yes, way Ginoo, di mo to Ginoo. Kung mananghid siya kay musimba, di pasimbahon, di ba? Mao ba na ibana nga ihatag sa Ginoo nato? Ni dili. Anak mo sa Ginoo, paminaw mo mga Kristohanon nga batan-on. Anak mo sa Ginoo, di mo tagaag tampon sa demonyo. Tagaan sa mo anak sa Ginoo, palangga gud mo ni Lord. Basta ayaw lang jud mo pagdali kay kadalasan sa nagmamadali ay laging nagkakamali. Amen. Learn to wait on God's time. Amen. Because God's time is always perfect. And again, igsoon, just be wise in every decision nga imong paghimuon. Why? Because Satan also is very wise. Basi nakalimot mo nga usa na sa ligando sa Ginoo sa una. And because Satan is so wise, then his offer also is kana bitong makailad jud kanang ganahan jud ka ba, masilaw ka. I mean masilaw ka. O aside sa masilaw ka kanang sibo sa imong pangandoy. Mao nay offer sa yawa. Ang yawa kailan nimo? Ang yawa kabalo sa imong pangandoy, kabalo sa imong gusto. Mao na nga ayaw kumpiyansa igsuon kung makakita kag mga nindot nga offer, nindot nga agianan, nindot nga opportunity. Kung kana nga oportunidad igsoon makapalayo nimo sa Ginoo. Kana nga oportunidad igsoon mahinungdan nga di na ka magamit sa Ginoo. Kana nga oportunidad igsoon mahinungdan nga mukang ang imong relasyon sa Ginoo din. Bahala og makamilyonaryo na nimo. I-decline na. Amen. I-decline na siya mga igsoon. Sunda ang Ginoo. Amen. Sunda si Lord igsoon. Kay naa niya ang hayag nga kaugmaon. Naa niya igsoon ang tinud-anay nga kalipay kalinaw. Yes, daghang kwarta dako kag sweldo niya pero malinawon ka kadiya. Di man jud ka magmalinawon kung kana siya makapalayo nimo sa Ginoo kay once layo kas Ginoo. Bisan pag nagngisi-ngisi kada, lipay-lipay ka kadagang kag kwarta, but deep in your heart kabalo si Lord nga hawang imong kalipay. Kay ang tao nga layo sa Ginoo, bandi ra inaan niya, di na malipayon, mangil-mangil ra na. Mangil-mangil ra kay ang tinuod nga kalipay nga kanang gitawag genuine joy or happiness igsoon. Genuine peace. Ato lang nang matagamtaman kung duol tas Ginoo, pero kung ningkang ata dili. Amen. Katawa ra ka pero bikil day imong sulod. Amen. Mao na igsoon, no? So again, ang mensahe sa Ginoo karong kagabion. Ayaw kong biyan, be wise in every decision that you're gonna take or you're gonna make. Why? Because Satan will always offer us a way that seems right. Murag nindot ba? That appears to be right, but in the end, it leads to destruction or it leads to death. Amen. So ayaw kumbiyansa. Ang mayo na tong buhaton igsoon magampo ta kanunay sa Ginoo, mangayo ta siyang giya, ablihan nato ang Biblia. Unya sa dili pa ta mohimo og desisyon or plano atong una-hunaon kung kanang maayo na tong plano or maayo na tong nga desisyon, makapaduol ba na nato sa Ginoo or makapalayo. Kung ako ning himuon magamit pa ba ko sa Ginoo or dili na. Amen. Ayaw padaan ang mga kwarta. Ayaw padala na igsoon. Siguruhang tag-iya sa kwarta kay kung imo na siyang masiguro di ka mawad-ag kwarta. Kay mangita man siyang pabaagi igsuon nga i-bless ka. Magamit siya og mga tao, magamit siya og nasa million ways para i-bless ka igsuon. Kay natunong man ka sa kabubuton sa Ginoo. Again igsuon, dali ra kay mailhan ang kabubuton sa Ginoo kay nganuman. Because His plans for us is not to harm us, dili makadaot. Basta dili ka madaot, din naduol ka sa Ginoo, din that's God's will. Apan kung tan-aw nimo madato ka nimo, uswag ka, daghang kwarta pero malayo ka din. Di na sa Ginoo kay wa man isibo. Again, kaya kung balik-balikon last na igsoon, walay plano, walay kabubuton ang Ginoo nga malayo ta niya. Once kabubuton na niya, maduol sa taniya, magkauhaw ta sa iyang presensya. Naay opportunity nga magamit ta niya. Mahimo ta niyang instrumento. Amen. Matunong ta sa tawag niya. Amen. Mao na igsoon, no? So mao ra diha ra ta makabalo kung ang atong desisyon karon, ang atong sitwasyon karon natunong ba ta sa kabubuton sa Ginoo or ato-ato ra ni. Karon pwede na mo mamalandong igsoon. Look at me. To all of the viewers this time. Ako mong gi-challenge, just try to
examine yourself right now. Evaluate yourself. Imong status karon sa Ginoo. Tanawa ko no. O kanang imong desisyon, ang imong nahimutangan, ang imong sitwasyon karon, imong trabaho, imong negosyo. Nakapaduol ba na nimo sa Ginoo? Nagamit ba ka sa Ginoo? Okay? Or nidistansya ka sa Ginoo tungod ana? Nalayo ka sa Ginoo tungod ana? Nawala imong first love ni Lord tungod ana? Nagamay na kayo mong panahon sa Ginoo kay nabisi ka tungod ana? Kamore makatubag ana kay wala mo ko kailan ninyo. But I believe right now, samtang nagigistorya ko ninyo, I believe the Holy Spirit is speaking to you right now. Amen. Because I believe this word, this message is not an accident. Wasad ko magplano nga mauni igsoon. Actually, karong hapon pa lang nakadecide ko nga mauni akong i-topic igsoon. Og nagtuo ko nga ang pulong sa Ginoo once mo gawas sa baba sa lagad sa Ginoo, dili na siya aksidente. Dili na siya walay kapuslanan kung dili naa na siya kapuslanan kay naay naa ninyo nga namati karon og nagtan-aw nga nagkinahanglan ana. Amen. Nakigistorya si Lord nato karong kagabhion. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word tonight. Salamat nga imo mingi pahinumduman, Lord, nga wa day kay plano nga makadaot, wa day kay plano, wa kay kabubuton nga malayo minimo. Tanan nimong plano, tanan nimong kabubuton, maduol yun minimo, Ginoo. Magunsa man ang magbanig may kwarta nya malayo sad minimo, sayang, Ginoo. At the end of the day, magantos ra gyapon mis impierno. So Lord God, right now I pray nga tanang na nakadungog karon, Ginoo, malamdagan ang hunahuna nila. Tanan nga naminaw karon, Ginoo, makakuha og pagtulunan, Ginoo. Ila nang ma-discern ang imong plano, ang imong kabubuton sa ilang kinabuhi. Og di sila basta-basta ma-deceive, mailad sa oper sa kaaway, Ginoo, in Jesus name. Thank you, Lord. Holy Spirit, salamat sa imong presensya. Thank you so much for your message. Thank you for your comfort. And thank you for the revelation for us tonight. Salamat, Ginoo. Nga imo ming gipahibalo kung unsa gyud ang imuhang kabubuton or ang among kabubuton lang. Salamat, Ginoo. Again, I pray nga dili nimo labay ang kawang among nadungogan kung dili amo ning i-aplikar, among i-apply og mamunga kini sa among kinabuhi. Dalaygon ka, Ginoo, sa walay katapusan. And right now, I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page, to all of the listeners, bisan pa man ang mag-replay ani, Lord, continue to bless them. Unsa man ang ilang mga problema gikinahanglan karon, ilang kahimtang nga tabangunon sila, ilang gihambin karon, ilang gipas-an nga mga bugat kay cross, mga problema, ilang giatubang nga mga utang, unsa man, Ginoo, ilang mga struggle, ilang mga battles karon, Lord God, tabangi sila, Ginoo. Tagbuhay lang panginahanglan, Lord God. Tagaid kayuhan sa balatian, physical and emotional. Tagaid kalinaw ilang unahuna, Ginoo. Mangita kag pamaagi, Ginoo, sa mga nagproblema financially, utang or unsa, I declare, Ginoo, nga mangita kag pamaagi, Ginoo, nga matagbo ilang panginahanglan. If there's anyone who are watching this time, nangita sila trabaho, Lord God, tagaiog, I declare open doors, Lord God, opportunity in Jesus name. Kung na'y nagtanaw karon diri, Ginoo, nga nanginanglan o gusto og kaluwasan siyang tibuok panimalay sa iyang bana, iyang anak, iyang mga ginikanan, iyang relatives, I declare salvation in the mighty name of Jesus Christ. Sa nagtanaw karon, Ginoo, nga nanginahanglan kagawasan, tinud-anay kabag-uhan sa kinabuhi, I declare deliverance in the mighty name of Jesus. Mga bungkag, mga bugto, tanang talikala sa demonyo sa pangalan ni Jesus. Thank you, Lord. Unsa man nga milagro ang gikinahanglan sa imong mga anak karon, ihatag, Lord God. Grant the desires of your heart right now in Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. Just prove it to them, Lord God, that you're the same yesterday, today, and forever. That until today, even this time, you can do miracles as long as we have faith. Thank you, Lord. Salamat sa imong kaayo. Huwag niningtak na, Ginoo, among dawaton ang kadaugan. Dawaton na mo, Ginoo, ang panalangin. Mga kahibulungang butang nga gikan kanimo. Among dawaton ang mga katubagan sa among pag-ampo, Ginoo. Dawaton namo kiniuban sa dakong pagtuo, himua lamang ning angayan o kapiyalan, Ginoo. Mao kini ang among pag-ampo, Amahan, amo kining gipangayo, gipasalamatan daan o gisilyuhan sa gahom sa Espiritu Santo. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Praise be to God. Hallelujah. That's all for tonight. Manihapon na ta. Salamat, Igsoon, sa inyong pagikuban ka nako. Dungog og himaya kung ibalik sa buhi nga Dios. And again, salamat kayo mga subscribers ani nga page. Thank you so much. Star senders, thank you kay kabalo na gid mo nga wala ko na ngayon na Igsoon, but still salamat sa effort. I appreciate it. And
sa tanan nga mo wala pa naka-subscribe sa tong YouTube channel, please subscribe kay kaning itong live karon ako ning i-download karon niya akong i-upload sa tong YouTube channel kay in 30 days automatically ma-delete ni i-delete sa Facebook, no? So thank you for being with me, and I just want to encourage everyone to invite your friends to follow our page para ma-blessed sila igsoon. Nadiri ang paglaom, nadiri ang mensahe sa Ginoo magkahatag na tong comfort, kalinaw, kalipay, kagawasan. Amen. So thank you. God bless everyone, and star senders. Ay, nagsinog stars. Okay, thank you. Salamat sa tanan-tanan. And see you tomorrow kung mga bakante ko. And then I pray sa itong pagpangatulog, pagpahulay karon ubanan tas Ginoo. Kanyang presensya, magauban ka nato, bantayan ta. Yeah, safe and sound ta for tomorrow. And sa tanan mga OFW diha, may mga part karon sa kalibutan nga adlawan, no? I declare nga bantayan sa mo sa Ginoo, paboran sa Ginoo ang inyong mga pagkabuhaton, inyong mga lakang giyahan mo sa Ginoo niya. Tanang buhat sa inyong kamot i-bless ni Lord in Jesus name. Amen. So that's all for tonight. Igsoon, see you again next time. Ampo, amping, abante para sa kamayan sa Ginoo. Good night everyone. God bless.